Oh, nga nom ning wa na miso ni akong kaldero ari. Matay. Wa jud koy lagi suspek ani si pare ra gyud. Kibilan ako kwas dahos ka munggay. Isabaw gamay kayo. Tumba eh. Subukan ya. Ayo. Dan. Sudah anda ini. Oh, sudah. Tunggu kayo. Sa sudah pare ano? Suko daw ito na ho. Gaya no, sudan. Kutom gaya. Suwaya na ganito eh. Gaya sudan ito. Kutom. Meanwhile. Tuto na kong lutos. Tanaw niya. Kayo na po. Wow! Lutos na na. Kamunggay. Sus, nanapag mo kong pare na po. Pare, Oh, sabi ito ah. ano mo? Lutos naman. Yung sudan ba lagi? Gutom kayo? Aw. Ani, iguro mo na ako. Gamay naman kayo. Kaya magluto. Sige, talaga may pre. Hatag. Wa mo ka manghatag ato imuhang lami kayo ato imuhang giluto ato niyaging adlaw. Ah, good. May, kani parakor gini, di ni pwede nga mong panghatag, iusar ka buok. Mula mo kayo. Ikaw may hangol kay wa ka manghatag ato imuhang adobo. Kapto may lami kay nudo sa may taon ni imo pa sunin daginuto ni. Gamay pa jud. Sige, may. Ito ko. Taka na ulit na siya. Mo man jud daginuto ni nudo sa ray. Ayo ta, gamay rin. Hatag. Hangol jud ka. A few moments later. Na, luto na. Lata na kong nudos. Bukat sa ukan na to. Okay. Aron, mangunto ko. Bukan na rin. Kanon na rin rice cooker ho. Darong pag-ipusan. Hukum na kayo. Sana rin. Sana rin. Nga nom ning wa na miso ni akong kaldero ari. Matay. Wa jud koy lagi suspek ani si pare ra gyud. Kibilan ako kwas dahos ka munggay. Isabaw gamay kayo. Ti. Koy lagi suspek bantay ka sa kaong ka na sa inyo ha. Meanwhile. Dahil nang ko pariha ka. Ikaw jud kawat sa nodos. Bantay lang ron. Hey! Hey! Oh! Hai. Ikaw ako sa nodos sa to pre. Sudan. Wa na may sudo ang kaldero to. Bawa. Nga, kuya. Sige lang, ikaw may usan yung solid ng abot na sa balay. Sudan na. Ay! Oh! Kasi? Nga, hindi mo. Wa ko ilang suspect pre, ikaw rin yun, kaya ikaw rin abot na sa balay. Lako ba nga kasudan? Hangol sa kayo ha, imo sa gilabtan ng sudan. Nga, hindi mo. Do sa to, imo sa kita-ginot. Ako, nga, ako. Ano ko? Bantay na ka, may bawaan ka na kung ikay ikakuha itong nudos. Bantay na ka na ho. Hindi mo. Bantay ka. Hindi ko mo muha. Kaan ka? Bantay ka pre. Hindi na, nakuha.